Magtagay ko numing migo kulapo mga idol. Minom na kulapo, doawa na. Asa man ka mag-inom kulapo? Ito, naaran dito. Nay kulapo dito. Oo, na. Ang invite atong amigo mga idol. Naapalitan bikaw. Bubawot ko. Milagro na kayo na nga bubunot ka. Bubunot ka. Ano to? Ato ka suway klaro. Garigas na siguro. May panagkot kung magasto ka. Oh, ako'y lagi mo palit. Tarong dyan. Ako'y mo palit. Oh. Doon na so ko tong ligid gidaan mo ganina dako kay kagigo ato. Ay, na lang si pagputana. Oh. Say na ka. Special delivery ko to ligid ganina. Selfie ba to? Pila to? Pila to. Basi gatoong natuog ko ha? Lapot. Nakuligyan ko. Ari na. Lapot lang nga kay. Klaro kayo to special delivery to ligid mo dako kitog sapi nimo. Sus, sabi mo lang ko. Wakay labot. Pinas kuhan. Ay, binukulapo ko na. Pero di. Uy. Ano ba? Pepipon dito dito. Paimnon gid ko ni migo kulapo mga idol. Boy nasang Manoy Cristebe. Librehon mag-red horse ni migo kulapo. Imo libre. Ako'y po palit lagi. Pero dili mo kwarta. Asa makamuto? Ato ka suway klaro. Garigas na siguro. Ingon ka di undang palit. Pero kami undang inom. Milagro ning hitabo ang mga idol. Kay niingon na biya ni siya sa una nga sa pagpalit mo undang na siya. Pero kung libre mo inom ra siya. Undang na kuno siya o palit. Pero wa siya may undang inom. Unya na ako'y amigo akong gisultian nga si migo kulapo iya kong librihan. Na siya manglibre kuno siya karon. Manglibre siya karon. Sus may panagkot. Amigo binata. Utangan na nako dito. Iya ra kuno kong utangan nagpalusot mahadlok pa ngayon. Manglibre mo ganyan siya nako may panagkot. Nay panagkot. Yun. Grabe ako sunado sa kayo. Unsa to imnon? Ay na lang si pangutana. Dilim ko may pretohon. Yawa ko mo. Akong gikumidsahan mga idol nga akong ganahan mahalon nga ilimnon. Unsa lagi to imnon? Jilbis. Jilbis. Grabe dako ang igo gid. Sus, migo, ang katong Ay na lang si pangutana. Paminaw ba? Idol. Ay na lang. Katong akong Katong gidaan mong ligid kanina ba? Katong gidaan mong ligid kanina bunal-bunalan siguro mga main driver ato. Nagduda jud ko mga idol nga katong gibulkit niya kanina dako kay siya igo ba. Dako kay Gisiya. Ha? Pagtanaw, dako kay to kuwan to Gisi. Dako kay Lansang. Karon, pagtanaw. Dam, tanawa ang ligid mo. Naabay klarong buwak. Yung motor baho. Tanawa. Wala ko. Ika na'y bahala na to. Still baro agin na niyo. Maayo jud kay ni mo dag diskarte tawhana lupik pa abogado ba. Ay gamanan. Gigamiton na pud kuno niya og agod-agod mga idol. Mao ang tag-iya sa ligid dibilib niya pag-ayo in town. Mao day Manoy Cristebe dako di kay nang nasapis mi kukulapuron. Makaihi na pud na ron. Way problema kay naa may reserbang purol. Nga ay.